Abi ninyo sa pag-atake ni Satan kang Job, ginapakita gyud ni Satan nga ang gaatake ka Job ang Ginoo. Mura bitaw gibugno ni Satan ang Ginoo ug si Job. Muna ang dating sa istorya mga igsoon. Para gyud nga balikason ni Job si God. Pero balikason ka ni Job ang Ginoo. Bisag daw gihimo siyang kontra ni Satan ang Ginoo batok sa iya ha. Paminawon ta. 8. Unya milingkod si Job diha sa mga abo ug mikuha og tipak sa kulon aron ikagi sa iyang mga samad. Kuy kaluoy ni Job. Milingkod na lang taon siya sa mga abo. Mikuha siya tipak sa mga kulon ug ikagi sa iyang samad. Basin og nato mga nana nga daghan kay bagi pang-ana ni mga unod-unod, mga nana, mga dugo-dugo. Nasiguro mga ulod ni adtong mga igsoon. Matud pa sa mga scholars ang gibati ni Job ni adtong mga igsoon. Hilabihan gyud kayo. Gibundak kaniya ang kalibutan. Pila ka kalibutan ang gibundak sa iya ha. Matyan na gani kag isa ka anak mo ingon ka naman nga mura ko gibundakan sa tibuok kalibutan. Unyag namatyan ka og mga hayop daghan kaayo, linibo, millions nga kantidad sa property na wala sa imo, nangamatay pa imong mga sulugoon, nangamatay pagid pulo nimo ka mga anak. Kana palang daan wala na. Pila na kalibutan ang gibundak sa imo ha. Unya pagkakaron ang iya na pong lawas. Bisa naman lang unta og ang iyang lawas makabati og comfort.